morning adventures. So, wala may kuryente karon. So, adto ta sa dagat, magpabugnaw. So, I'm on my way sa dagat, which is atbang ra sa amua. There we go, adventurers! To the sea we go! There we go! So, yun siya kong sister rat. So, padaw namin sa dagat. Nag-dash. Ow! Lunulutops akong chinelas. Kana yung gitulot na to, pero bago. Oh my God! 150 to yan, di mo. Anso ka? So, susunod ako yung chinelas, guys. Na-wrong na gini. So, naayo na siya pinalight. Let's go! Isulti anak na iba, ipay na naging kimurag pag nasa universe ng anak. Christine Estrada, 12, grade 7 year, anak. So, padungra sa adventures and bear with us. Kaya it's so fun yun. Even though wala mi mo ato sa mga beaches, like finest beaches of Barili. But, mas ndot siya diri ang kuan, diri nga dagat kay ever since dili na siya may mga ligo sa mga bata pa mi like magdami mga foods, ato mga ato magluto, magsugba, magtuwa, magkilaw and everything. So here we go, guys! Oh my God, so anhin nga ang pinaka-challenging part. In which, mga puto dyan ang atong mga chinilas, kung di ta maghubog chinilas. So, hubuay mo chinilas, girl. Maghubo lagi. Dara ko ah. Dara ko ah, mom. Ding, anong di mo good ka itong tag 150, mo gisulod mahal kayo eh, di mo isulot. Of course, mahal biya, 150. Oh my God. That's why, guys, oh my God, it's so fun. Laban lang. So there we go, guys. We're on our way sa Tayong's Beach Resort. Hope you enjoy watching this vlog, guys. Yeah. Nandiyo ta diri sa beach resort. Charot, beach resort. Oh my God. It's been, kuan guys. It's been, I guess, 1 year since last minanganhi. Nasa ng idol ka. Si Idols. Dili ta agi man siguro sa mga kabatuan. Nice lang, guys. Beach is life. So napoy lain nga ligo dira. So naay nagbuhat na og kanang sanay para himuon og silig lano. Naay volcano. So anhi ang pinaka crucial part, guys, is adto mi siya dira nga side. Ana amin nga side, guys, dira kanang naay murag mangroves
And ang among agian is mga kabatuan. So, we must be careful para di ta mahidakdak kay dangog sad kay daghan kaayong mga lumot. So actually, sa una kay ani mi dili jud ni inaani kanang gamay ra ang hunas kay dako jud kay siya hunasan. Maabot siya dira nga part sa kanang hapitan dira nga dira nga island. So nga dito guys. Adventurous, ka-adventurista. Inyo jud kay nag-abot dito kay ato mi magluto og sudan. Wala ulo man bitin dira. So, oh my god. By the way, if you are new to my channel, don't forget to subscribe and hit like. And of course, if you want this video, if you love this video so much, then pwede mo siya i-share all through our social media accounts. Please don't forget to follow me on my social media accounts, Facebook, Shane Estrada, and IG NeilCatter04. Please, if you want to subscribe to my channel, please don't forget to hit that side button, which is the notification bell, para ma-notify ka sa and every time I post a video. Ooh. Nice kayo diri guys. This is my hometown. So look at that guys. How beautiful the nature is. Oh, amazing. Muna siya mga adventuristas, muna siya balay sa kanang mga gagmay nga crabs. Ang lingaw kay Jenny siya basta nakanang mga gawas gito sila kay amo to silang gukdo nya manudin sa ilang balay. Ooh, kani guys. Mo siya itlog sa bitin daw. Ngun muna mong tuo itlog siya sa bitin. Itlog bitin. Ano sa naka-itlog bitin? Ano yun? I don't know. Wala lang yun. So we're halfway there. Karang na ay mga gapundok dira. Sila na mo na sila among anaon. So di kayo makita sa camera. So mo dira ang barangay Hapitan guys, which is ang atbang sa barangay Gibuangan. So here we go guys. Let's get diri guys kay. Mo siya oh. Mo siya forest dira guys. And nice kay siya sa sudlan. You can see the nature diri jud, the beauty of nature here. Inyo makita ron. Sumuo na siya guys. Mo siya forest, so mo siya may crocodiles and snakes and everything. Reptiles, charot.
Ash! Kubon, ayaw kun! Anak ko! Kita mo yan. Ash! Ano sila? Nagtugpitan. Alibay, kay na ibaga diya. Dili na. Ash. Sino may dati? Lumiyagan, sinugba. Dili. Ayaw diya. At klaro ikot balikod. Dili. Kudyan sa taon-taon, no? Siya ang panalong place. Ash! Sumodin siya si Enteng, si Ti Angie, si Timilin. Tanungan sa lumot di. Sumodin siya ang mangrove forest diri guys, sa Gibuangan Barili. Suluoy kay kaidahan kay mga sagbot o. So, luyo ni siya sa Hospicio de San Jose. Ang kani nga mga sagbot is kanang madala gani ni siya every time nga magbagyo or inana kay dalon siya gikan sa lugar dilaing lugar then madala siya diri dapita. So mo siya diri. So let's explore farther kay first time pud nakaanhi diri. So ato siyang sudlon dapita kung unsa joy kardo kanang sa joy background here. So I'm so eager to know. Tabi. Manabi ta guys kay no wrong good. So we found here a bottle. I don't know kung saan siya nga botilya. Okay, so we have here cloth. Nasidahang bus diri guys. Naisyo. Lol, lakas makakuan guys. Dut kaayo sis. Adventurers. Nadyo diri mangrove forest. Then, di lang ta mahadapit na kay I don't know what's in there. Maybe there's a snake or some reptiles there nga makadaot sa atua. So, diri lang ta kutob. So, nanapoy ng plastics. Dapat jud nga kanang ang government kay ani kay mag-clean up drive diri dapita. Kay I guess dili sila maabot og clean up drive diri. So, adto lang sila sa mga kanang seashores or shorelines ana. So we keep on walking. So as you can see there, medyo na yung plastic. Medyo yung plastic guys. Oh, look at. But overall, nice yung kaya ang environment diri. Makadog og mga hummingbirds. Then, ang mangrove forest. Ooh, look at this. Wow, little crabs. Kiki sila. Oh my god. Tcharan. Itago mo siya. Oh, nilihok siya guys. Oh my god, adventurers, nilihok siya. Oh my god, it's so cute. Pag-focus ay ate, di mo focus ay. Matagak. Hala, siya matagak. Kumakapit pa rin siya hanggang sa dulo. Wow. It's so nice. Ang tagak siya.
Guys, so our main vlog for today is exploring the beauty of the mother nature here in the mangrove trees, the mangrove forest. As you can see, di ba, daghan kayong mga sagbot like plastics. So those plastics could decompose for decades or even centuries. So we must be responsible and know our limitations, especially throwing or proper disposal of our garbage, especially those plastics. Kaya makadaot yun guys, kay ano, protecting our mother nature, protecting our environment is also protecting ourselves, protecting the whole human race. So, mo na siya guys. We're gonna be alright.